Mao ni usa ka dako nga pagbago ang nahitabo sa akong kinabuhi isip isa ka marino mga amigo. Human sa tulo ka buwan nga pagserbisyo sa daang nga barko. Ang ibalin ka sa laing barko dili sayon. Daghan kaayo mga butang ang kinahanglan nimong buhaton sama sa pagpak sa imong mga gamit, pag-ayos sa imong mga papeles ug pagpaalam sa imong mga kauban. Lisod kayo ang pagbiya sa permirong barko nga imong nasampahan. Daghan kaayo mga memories ang akong nahimo dito uban sa akong mga kauban. Pero kinahanglan ko mo padayon og kini nga bag-ong kapitulo sa akong kinabuhi nagpaabot kanako bilang isa ka marino. Lisod kayo ang mahilayo sa akong mga mahal si kinabuhi. Apan dili lang ang pagkahilayo sa mga pamilya ang akong naagihan, ang peligro sa dagat, ang mga bagyo ug ang kamingaw sa tanan. Kini ng mga butang nagpahinomdom kanako sa pagkamortal. Apan ang akong gugma sa akong mga mahal si kinabuhi mao ang akong kusog. Mao kini ang nagpadasi kanako sa pagpadayon. Mao nga ang akong kinabuhi isip usa ka marino dili sayon. Apan kini ang akong kinabuhi, kini ang akong sakripisyo, kini ang akong balos. Ug dili nako ikabaylo sa bisan unsa pa. Dili na lang takutom mga amigo ug salamat sa pagpanood ani nga video.